Bagong patakaran labot pag-angka sa motorsiklo, hingpit ng ipatuman sugod karong Domingo. Sa to ang dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Real, sugod karong Hulyo 26, sugda na sa kapulisan dinhi sa Northern Mindanao ang pagpanakop sa mga motorcycle rider nga nagapaangkas nga walay nagagamit og protective barrier. Samtang sa General Santos City, kapin gatos ka mga motorcycle rider nga dunay angkas ang gipangdakop. Subay sa mando sa National Interagency Task Force for COVID-19, sugod karong Hulyo 26, sugda na sa Police Regional Office 10 ang pagpanakop sa mga motorista nga magpaangkas nga walay protective barrier. Kinumduman nga temporaryong gitugutan sa IATF nga ibalik ang backride sa motor nga walay protective barrier apan alang lamang sa mga magtiayon o live-in partners. Sa ulahing datos sa Pro10, anaa sa kapin 1,900 ka motor riders ang ilang nawarningan nga kinahanglang mo-comply sa gi-require nga protective barriers aron dili madakpan. Anaa sab sa sobra 70 ka unauthorized backriding ang natikitan tungod nagpaangkas sa dili nila partner samtang upat sab ka rider ang nasapon bisan dunay barrier tungod nagpaangkas sa dili nila kapares. Kung moingon silang ang social distancing, community service or naay penalty nga monetary, o depende ka na sila sa ilahang penalty nga gibutang dito sa ilahang ordinansa as violation sa ilahang mga executive order. Nagkadaiyang online sellers na sab ang gatanyag karon og mga protective barrier nga dunay presyo gikan 1,000 hangtod 2,000 pesos ang isa. Daan nang miani og negatibong reaksyon ang maong kamanduan labot angkas, sanglit dugang hasol og gastos lang kuno kini labi pa nga dunay pandemya. Na delikado man. Delikado kay makakos gorog disgrasya ba. Kay once nga among gitestingan, mura siya makakuan baka nang mo tulad. Oo. Naay mo pugong sa pagbiyahe ba. Dapat di din na ibawal kay mag-asawa raman. Ang usap pa kung sa balay mag-away katulog wala may barnil. Di ba? Ganganong ibawal pa man. Samtang sa General Santos City, dili moubos sa usa ka gatos ka mga rider kansang angkas mga lalaki. Ang gipangsikop human milapas sa backriding policy. Gipamulta sila og tag 2,000 pesos matag isa. Samtang ang uban walay ikabayad nag-community service na lamang sa sulod sa tulo ka adlaw. Sagad sa mga nadakpan gipara sa mga pulis sa checkpoint og napamatud-ang dili mag-asawa o magkauban sa usa ka balay. Real buot mo hangyo karon ang otoridad ngadto sa mga motorista ang dugang pagsabot. Labi pa kining pulisiya nga ilang ginapatuman mo kini matud pa ang ilang paagi aron maprotektahan ang publiko aron dili mataptan sa COVID-19. Real. Okay, daghang salamat Cyril Chavez.